Mga panghuna-huna, mga pinulungan sa mga dinapit, mga sumasalmot or mga reactors pinaagi sa telepono, cellphone or social networking ning maong programa dili iya sa mga magsisibya ug sa tagdumala ning maong sibyaanan. Power 102.1 DYRY RFM. Atong oras. Okay, nga atong oras mga igsoon, alas 6:07 sa sayong kagabhion. Buhay kong ito'y sagana sa biyaya mo. Kahit na ako'y nagkukulang sa'yo, kung minsa'y nadarapa habang naglilingkod, ako'y may pag-asa dahil sa biyaya mo. Ang buhay kong ito'y sagana sa biyaya mo. Kahit na ako'y nagkukulang sa'yo, kung minsa'y nadarapa habang naglilingkod, ako'y may pag-asa dahil sa biyaya mo. Sa biyaya mo, magpapatuloy ako, hindi sa iyong lakas, kundi sa pag-ibig mong wagas. Sa iyong salita, magtitiwala ako, yang nalalaman ko. Ang buhay ko'y hawak mo, mayroong lakas hanggang wakas, dahil sa biyaya mo. Ang puso Amen. ito'y Praise God. Maayo og malipayon usab nga sayo sa kagabhion. Nini nga unang adlaw maigsoon sa bulan sa September. Welcome na usab mga kaigsunan o mga sugintig paminawan sa to ang programa. Ang dalan sa pagkabalaan din niining maong adlaw. Una gid ni nga Huwebes maigsoon sa gitawag og Bermans. Amen. September 1. And atog yung malihian maigsoon ang atong bulan, no? Atong masugdan ang bulan sa September. Pinaagi sa mga panaghiusa diha sa pag-ambitay sa pulong sa Ginoo. Amen. O ato nang kalipay maigsoon din padayon usab ang Dios naga-provide. Amen. Sa ato ang mga pagpinahanglan bisan tuod o usahay ma-delayed ang ato ang mga financial assessment para sa maong programa. Apan salamat sa ato usab nga administrator diin doon na sila abli aberto nga kasing-kasing diin ang mga pagsabot usahay sa ato ang pagka-delayed. Mahimong ilagyong nasabtan and salamat sa favor Amen. sa ato Praise ang the Lord. kanang administrator sa ato ang Sibianan. Amen. So again, igsoon na welcome sa ato ang panag-uban dugang bulan, and I think this is the 4th month before the last of the year 2022. Amen. Kung nasugdan naman nato ang bulan sa September, doon na nalay tulo ka bulan igsoon. Kung dito na sayop, no? October, November, and December. Mahimong mauna na siya mga bulan nga nahibilin diin ato ang ikinabuhi ilalom sa tuig 2022. Amen. Praise the Amen. Lord. So, naning oras sa mga kaigsunan, ato ang mga
pagpasalamat Diyos Ginoo, dili nato mahimong makalimtan. Tungod kaya pinaagi niya maigsoon mahinungdan niya naata. Busa angay nato siyang pasidunggan o pasalamatan. Amen. And Praise ang God. akong mga kaubanan karon, mga first timers sila maigsoon. Ato ang mga anak diha sa pagtuo. Amen. Ang mga umalabot usab nga mga galamiton alang sa buluhaton sa Ginoo o sa pagpadayon sa buluhaton sa Ginoo. Praise God tungod kay diha sa kanang gitawag og paggamit sa buluhaton sa Ginoo samara nga kita mo yan ni take over and behalf ni Lord Jesus Christ nga unta kung napa siya din sa kalibutan mahimong siya untay maghimo niini pero sa iyang pagkayab dito sa langit nagabilin siya og gitawag fivefold ministry. Amen. Diha sa Ephesians chapter 4 verse 11 nga mao ang mga propeta, apostles, evangelists, pastors, and teachers. Yes, O glory to nang God. tosab nga pasalamatan ang mga batanon nga dunay willingness na magapagamit o magapabansay, magapatraining sa ilang kaugalingon Amen. alang Hallelujah. sa maong buluhaton sa Ginoo. Nga kung pwede pang pagabuhaton, then atong pagabuhaton na. Yes. Amen. So atong kauban karon may igsoon si Brother Arsem Romano o si Brother Danny Jan Francisco. Sila mo yato ang mga sidekick karon diha sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Mo yato ang mga backup igsoon. Amen. O salamat usab sa ilahang kasibot din mahimong bisan todo gunang higayon pa sila. At I believe na through experience o pinag-usab sa ilahang pagsubaybay bilang usas mga backup sa to ang Mac-LG Negros nga mga batanon. Praise God. Amen. Mahimo nga doon na po sila mga idea. Amen. So, Praise God. dining orasa mga higala maigsoon alang sa pagasugod nini mahimong si Brother Arsem atong gihangyo alang sa pagbukas no sa mga pinagi sa mga pagampo sa atong programa nining unang adlaw sa bulan sa September. Brother Arsem sa atong opening prayer. Praise God. Hallelujah. Mag-ampo ta ining oras sa kahaponon mga igsoon, mga higala ko diya sa Ginoo. Hallelujah. Kanimo amahan balaan among nga Dios ining oras sa kahaponon Ginoong Dios. Ani anasab kami. Hallelujah nagasampit diya sa imong balaang pangalan o Dios. Amen. Ining orasas kahaponon o Dios magapasalamat kami diya kanimo. Hallelujah tungod sa imong pagkamaayos sa among kinabuhi Ginoo. Hallelujah ining oras sa kahaponon. Hallelujah ang among kinabuhi Ginoo. Mahimo kung wala ikaw wala kami arang mahimo sa among kinabuhi. Praise God. Amen. Busa o Dios kami misalig ug mituo. Hallelujah ining orasa karon Ginoo. Ang imong balaang Espiritu Santo Ginoo mo'y magapamuhat, magapanglihok o Dios. Hallelujah sa mga pulong o Dios nga palanog o Dios sa imong alagad sa kinabuhi ni Pastor Wilbert Babor. Nga mo'y magadalag. Pinaagi sa mga pulong o Dios sa pagpatugbaw Ginoo sa maayong balita Ginoo ining oras sa kahaponon Ginoo. Daghang salamat o Dios bisan pa man sa mong pagsugod imong programa Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah ini ka magapamuhat o Dios bisan pa man. Hallelujah sa mga nga tagyan nimo nga sabian Ginoo. Padayon ka magapanalagin magapamuhat silang kinabuhi. Amen. Tungod kay mao kini siya o Dios amo nga kahayag o Dios among alagianan. Ang kini mo nga pulong karon nga among madunggan Ginoo. Amen. Abli o Dios ang mga kasing-kasing mga hunahuna o Dios. Hallelujah. Nganing oras sa Ginoo sa diin ang mga katawhan magapatalinghog sa iyong mga pulong. Amen. Tagay sila kasing-kasing o Dios. Hallelujah nga madinawaton sa iyong mga pulong o Ginoo. Praise God. Hallelujah tungod kay ang panahon karon o Dios mahimong nagakahiduol na. Hallelujah gikinahanglan na o Dios sa among kinabuhi. Hallelujah nga sa kanunay Ginoo. Hallelujah among talinghugan Ginoo yung mga pulong. Amen. Pinaagi o Dios imong alagad. Praise God. Ining orasa Ginoo sa kagabion. Hallelujah. Sa among kinabuhi Ginoo wala kami arang mahimo. Kung wala imong tabang ug direksyon sa among kinabuhi. Busa Ginoo samtang magapanulti imong alagad. Pastor Wilbert Babor, imo siyang pagapandalanginan Ginoo. Giyahan mo siya Ginoo. Dili laman siyang kagalingon nga pagbulot. Kung dili. Hallelujah. Idubran o Dios imong Espiritu Santo. Hallelujah. Imo magapamuhat sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo. Ini mga orasa Ginoo. Among gipaubos ang among kaugalingon, among giyukbo ang among kaugalingon at tubangan diya kanimo. Hallelujah. Og ikaw ang Dios magabless sa mga katawhan, mga higala Ginoo. Nga naminaw karon. Amen. Hallelujah nga bisan pa man o Dios. Hallelujah nga sa ilang pagkinabuhi nga Kristohanon. Yes, Lord. Hallelujah nga unta Ginoong Dios nga sila magmalahotayon Ginoo. Amen. Bisan pa man o Dios sa pagpaminaw ni imong programa Ginoo.
Hallelujah, tungod kay gikinahanglan ka o Dios sa among kinabuhi. Yes. Samtang nagkinabuhi pa may ng kalibutan na Ginoo. Wala kami alay isaligad. Hallelujah sa among kinabuhi Ginoo. Busa o Dios, ining oras kahaponon Ginoo. Nagasalig ug nagatuo kami nga pinaagi o Dios sa mga pag-ampo, pagtuaw diha kanimo. Ikaw ang Dios nga magatubag ni ining tanan. Ikaw ang Dios mga bendisyon ining tanan o Dios. Amen. Hallelujah ining mga orasa Ginoo. Mapasalamaton mig dako tungod kay naka Dios mig sama kanimo. Amen. Lord, amo lamang isalig diha kanimo ang tanan. Diya sa imong balaang pangalan, personal lang bugtong mangluluwas. Amen ug amen. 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 Sa ngalan sa ato ang station CEO, Sir Burley Ruiz, ato station manager, Ma'am Linda, assistant station manager, Sir Jeff Franz, atong technical department head, Sir Paul Ryan Ruiz, ug sa atong Ruiz Brothers, DJs and staff sa ato ang Subianan, inyo ang makaigsunan karon under the banner of Michael G. Negros, Pastor Wilbert Gundao Babor. Brother Arsem Romano. Brother Danijan Francisco. Magadayon kami sa inyong mga pinayanan sulod sa duha katak na mayson sa pagpalanog paghisgot sa pulong sa Ginoo. Amen. Dinhi lamang sa ato ang programa ang dalan sa pagkabalaan nga dinhi lang sabna madunggan matag alas 6 ngadto sa alas 8 Amen. sa atong nagunang balansig sibianan nga naway layon ng atong Power 102.1 DYRY RFM. Basa RFM. Ayos. Amen. Hallelujah. Amen. O sa ngalan usab sa kinatibuk-an nga puwersa sa ato ang MAC-LGC Philippines. Of course, gipangunahan ka na ni Bishop Bernie Mendoza. Amen. Sa ato ang Mendoza family. And uban usab sa pagsuporta sa ato ang mga missionaries sa United States of America, Pastor Charles Drew, and sa Brazil, si Bishop Raul Alviar Sr. O sa atong tanan usab na mga kaubanan sa ato ang MAC-LGC Philippines, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Praise God. Atong kalipay po pasalamat. Diyan padayon usab ninyo nga gisuportahan ang atong programa. Pinaagi Praise sa the inyo Lord. ang mga mainiton nga Amen. mga pagampo. Praise God. Amen. Nga diyan ang Dios maga-provide sa ato ang mga pagpanginahanglan. Amen. Di lamang sa mga financial, kundi labaw sa nan sa espirituhan ng mga bahin. Amen. Praise God. Amen. O sa atong tanan usab nga mga kaubanan din sa Negros Island, daghang salamat ninyong tanan. Praise God diha sa ato ang mga local churches. O gikan diha sa ato ang North Poblacion Church. Amen. Or diha sa may before ka or naagyud na may suon sa entrance no sa ato ang Norso Mabinay. Amen. Okay? Doon na, nausab naman god ang ato ang murag doon na may duha ka dalan diha karon ang entrance. So, pag muana ka sa Norso, sa entrance, dapit sa wala, na diha ang atong Apostolic Church. Amen. Amen. So, na diha na-locate ang ato ang simbahan. O mahimo usab nga pinagi usab sa maong skits, no? Daghan ng mga nakaabot, no? Nakaambit usab sa ato ang mga pagdaig diha sa Ginoo. Amen. Amen. O gagikan diha, salamat sa ato usab no nga mga kaigsunan sa ato ang LE department, youth department, sa atong means department ug sa kinatibok ang MAC-LGC Mabinay. Amen. Diha may dapit sa may Norso. Salamat kayo niyong tanan sa inyong matinod-anon nga mga pangalagad usab diha sa Amen. Ginoo. Amen. O sana nahimo usab namong blessings as a church pastor, a church leader. O di lamang dihang dapita kundi tungod sa promotion sa Ginoo nga dili nato kini gipangandoy, nahimo usab may igsoon nga sa MAC-LGC Negros nagapanguna niini ang inyong ubos nga igsoon usab. So, to God be the glory, dili na ito nagipangandoy, pero saon managingon, if God promotes us, no man can stop us. Amen. So, pag i-promote ka sa Dios, mahimong ang tao mo komentaryo nga kana gipangandoy ko na niya, pero 100%
Motuo man mo sa dili, labi na dunay mga naminaw dihang mga one-sided, dili nato gipangandoy nga mo ni atong mahimong posisyon. Praise God. I-promote lang gyud tas Ginoo aning bahin na. Amen. Praise God. Amen. So, bansa kong pamilya, mayong pagpaminaw usab, abisan sa among anak na sa Damagiti. Then, through Facebook Live, mahimong subaybay usab siya. O bisan diha sa may Sook, no, si Mama Jelina, diha sa may part sa amo usab nga mga lagi. Samtang nagulatas Ginoo, kinahanglan mo trabaho man sab. So, doon na siya yung mga initiative usab diha sa maong mga gimbuhaton lapit sa Sook, maayong nga pagpaminaw aban usab sa ato ang mga batan-on diha sa two brothers, no, Amen. sa ato ang igsoon, Brother Edmond, Brother Erwin Zamora, na sila karon dito dapita sa may Sook. Amen. O gikan diha sa atong North Poblacion Church, sa ato ang gitimbaya atong mga igsoon diha sa may Kapipines, Amen. sa leadership na ni Pastor Francisco uban sa tibok pamilya, o sa may Small Samak sa leadership usab na ni Pastor Kagenti Elioner uban sa tibok pamilya o mga kaigsunan diha dito sa may Kabodlisan sa leadership ni Pastor Michael o ni Pastor uban sa iyang pamilya. Amen. Sa tanan nato may igsoon diha mayong gabi, mayong pagpaminaw. Amen. Sa kansanaan, mayong nga pagpaminaw usab sa leadership na ni Pastor Sherma Lasibis. No, gikan diha tuta sa may Kandagbas sa Bindoy. Amen. Sa leadership usab ni Pastor Arnel Kadusali. Amen. Sa may Sook Church, sa leadership usab na ni Pastor Daniel Serna uban sa tibok pamilya. Hallelujah. O gikan didto ato ang tuon nato maigsoon diri sa may kanang Bantabili, no, sa leadership ni Pastor Conrado Babor. Amen. Sa may Bakong, sa leadership usab na ni Pastor Jerel. Amen. Okay? Hallelujah. Hallelujah. So, kumusta mong tanan diha? And gikan didto ato sab nga gitimbayat. Dili naman ka madungog through audio and FM station pero via Facebook Live mahimong gisubaybayan usab ta sa atong maigsoon dito sa may Shaton. Amen. Sa Kabangkalan Church. Amen. Sa leadership ni Pastor Labrador. O sa may Gita, sa leadership ni Pastor LD Kakaso. Praise God. Sa may Tubod, leadership usab na ni Pastor Eljeto Lebradelia. Amen. O dari sa may Nursery Bantayan, sa leadership usab na ni Pastor Marvin Ejercito. Amen. And sa may Nasog Puhon, sa leadership usab na ni Pastor Arsem. Amen. Hallelujah. To God be the glory. Anyways, atong kumusta atong maigsoon nga wala katambong sa atong meeting last Friday, no, sa nangaging Biyernes. Then doon natay daghang gihisgutan. Ginaot unta nga sunod dili nato pakyaso, no, sa atong uban dili naman noon tanan absent. Pero doon nagipipilang wa katungha, no, Pastor Leoner. Si Pastor Marvin, si Pastor Conrado, Pastor Jerel, mahimong na-miss out nato ang ilang presensya. Praise God. Awog doon na pay uban. Pero sa laing bahin, enjoy usab mi sa amo ang gipanghisgutan Amen. na diin may kalambigitan ang pagpalig-on labi na sa mga panaw sa pagpanagkauban. Amen. Praise God. Lisod manggod mga igsoon nga mag-uban nga mag-unay rasab. O nang usa na sa mga purposes to strengthen our unity, the bond of unity. O nang pinakamaayong naagyod tay mga pagtambong sa ato ang mga fellowship and seminar. Amen. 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 Basta walay kakulian. No? Yes, Pero God. naganay kakulian, considered na siya. Pero og na wa gyud valid reason nga dili ka katambong, makonsensya gyud ka kung nganong wa ka katambong igsoon. Amen. Praise So, God. salamat sa atong pastors and workers. Hopefully, ang wala katungha, manungha na gid unta pohon. Praise Sa the Lord. sunod pohon nga karong bulan na, no? Sa ato ang katapusan usab nga Biyernes. Amen. Okay? So, ang ato anang purpose tumong na to just to maintain sa kanang gitawag og bond of unity. Amen. Di nato tugutan diin sa atong pagpanaguban. Mahimong sa grupo ra mag-uban pero nag-iyahig baruganan. So, bless ta Brother Arsem, Brother Danny Jan, tungod kay mahimong pinagiusab sa maong mga panaghiusa atong makita ang ilahang loyalty and ang ila usab nga baruganan. And salamat
hinaot niya mahimong pabiling protektado. Amen. And magkapariha ra gyud og prinsipyo. Hallelujah. Amen. Kay mo na usas mga dungog sa usas mga kanang sa grupo gani usa nas kadungganan nga gihatag sa Dios ngadto sa maong kahugpungan basta magkahiusa gani. Praise the Lord. Di Hallelujah. lamang sa grupo Praise God. kundi bisan sa mga prinsipyo ug sa mga baruganan. Amen. So sa atong tanan nga mga kaigsunan, amen, sa akong mama Benelda di sa may himokdungon na mayo nga pagpaminaw ba ni Manong Talino o sa may suok ni Mama Rebecca. Akong ugangan mayo nga pagpaminaw usab ban sa ko ang mga kaigsunan, mga bayaw diha karon. Amen. Og atong oras kuso kayo paspos kayong gadagan. Onya lagi kay limitado raman ang ato ang mga panag-uban may isuon matag Huwebes. Doon na lang gitay duha ka takna o nang pasensya nga dili kayo namo ma-mention or dili namo tinagsatagsa mo. But anyway, sa atong nadunggan nga daghan kayong nagsunod, nag-follow sa ato ang programa Amen. isuon. Praise the Lord. Kaninyong tanan nga nakakaroon diha nagsunod, nagsubaybay. Salamat kayo ninyong tanan maigsoon. And then kung Yes, daw na mo yung mga hallelujah. mensahe, pakisend na lang ninyo diha sa ato ang Facebook Live, sa ato ang Amen. Facebook account Power 102.1 RFM, mabinay. O sa ato usab nga text line 0955-2944-696 o sa Facebook account usab sa inyong ubos nga alagad igsoon Wilbert Gundao Babor. Amen. Open kini maigsoon nga modawat sa inyong mga mensahe labi na sa mga ka-friend nato. Amen. No, pero og dili ta friend unya dunay something wrong in between you and me mahimong dili gyud ka kasulod, di ka kasunod nako igsoon. Amen. So pag di niyo makita si Pastor Babor unya mahimong friend ta sa una. So mahimong doon na lang na siya yung mga technical adjustments sa ato ang settings. Amen. Pero ang uban maigsoon di natong nasaksihan nga doon ay pag-recover. And then doon ay pinasahi nga mga gitawag og pagpaningkamot sa paghulip sa pagkulang. Amen. Then Amen. ato na nga gi-unlock. Yes. Or dili unlock no, unblock. Basta i-block ganin nimo na may sulbad ra na i-unblock ra sa Amen. nimo. Okay, so daghan tag i-block and then doon na po tay daghan na pong gi-unblock lagi kay nakasaksi man ta nga ila man sang gikinabuhi di ay ning gitawag og pagkamapayinobsanon. Praise the Amen. Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So Dining orasa mga igsoon akong asab hatagan og panahon ng atong duha ka mga kabatanunan sa angay nilang pagatimbayaon. Dining orasa no si Brother Danny Jan. Welcome Brother Danny Jan sa ato ang first time nga pagpanaguban. Amen. O kay first time masabot ko na nga daw na pay daghang sunod nga panahon nga naghulat. Okay. Basta masugdan gani. Amen. Labi na nga kining mga nanag-una nagkagulang. So inaot nga ang mga batan-on usab nga nagasunod maning kaamot pod sila og paglahutay bisan pa sa mga nasugdan nga mga trabahong angay padayonon sa mga ginikanan. Amen. Brother Danny Jan sa imong angay timbayaon. Praise God. Salamat pastor sa kahigayonan nga imong gihatag kanamo. Praise God og may gabi kaninyong tanan mga isyoon nga naminaw karon. Praise God. Hallelujah og sa akong mga ginikanan karon nga anaa sa Namangka. Praise God may gabi kanila og sa akong mga kauban dapit sa Namangka Church. Ako silang gipasalamatan mga isyoon ug kutob karon sa naminaw sa pulong sa Ginoo. Dahang salamat ninyo mga isyoon hinaot nga ang pulong sa Dios karon nga atong ipalanog din sa kahanginan. Hinaot nga atong matisok sa atong kasing-kasing ug hunahuna mga igsoon. Praise God kay ang pulong sa Dios muni kahayag sa atong mga alagyanan. Ug mara na pastor. Ay, salamat. Sige, Brother Arsem. Amen. Praise God. Salamat sa pastor sa mga minutong imong gihatag. Amen. Sa ka maayo nga sayo sa ka hallelujah gabion. Sa mga higala ug mga igsuon di sa Ginoo. Praise God. Hallelujah unang una. Di sa tong buhi nga Dios. May mga ato nga salamatan ang Dios mga igsuon tungod kay ini mga orasa na siniguro mga igsuon nakapahaluna nakakaron sa imo nga tulutag sa ka mga radio diha mga igsuon. Praise God. Hallelujah og akong pagtimbaya igsuon sa ako nga mga ginikanan usab diha sa dapit sa Kapipinis Amen. sa kinabuhi usab ni Papa Marcelo Romano. Hallelujah og sa kinabuhi usab sa kong usa ka inhan Mama Mabin Romano og sa akong mga brothers diha. Maayo nga pagpaminaw niyo diha. Hinaot nga doon na mo sa maayo nga panglawas. Usab maayo usab nga pagpaminaw dapit sa talubtob.
lalo sa kinabuhi sa akong mga apuhan diha. Usab sa akong mga iyaan ug uyuan, mga itagsa diha. Hallelujah, maayong pagpaminaw ug sa tanan akong mga kahigalaan diha nga dapit, sa tanang mga silinganan diha. Maayo nga pagpaminaw niyong tanan mga igsoon. Praise God, hallelujah, ug ini nga mga orasa mahimo nakapahalunan ang tanan, mahimong ato nga patalinghugan. Praise God, ang pulong sa Ginoo nga mulanog Amen. karon. Praise God, hallelujah, kay tungod kini nga pulong sa Dios. Hallelujah, mao kini siya ay maghatag alang sa mga Kristohanon, maghatag ni siya og kalig-on. Praise God, ug kadasig sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah, uga sa wala pa din nangalaga di sa Ginoo. Napaka-importante igsoon ug napakabintaha ka. Hallelujah, nga ining orasa makadungog ka sa pulong sa Dios. Hallelujah, tungod kay doon na kay mga hallelujah dunggan nga pulong sa Ginoo. Sa panahon igsoon nga mo ngalagad ka sa Dios. Hallelujah, nga himo na ka igsoon nga makapangalaga na ka sa Ginoo nga tinud na gayod nga mahimong nakadungog na kasi ang mga pulong. Amen. Praise God. Hallelujah, uga Praise God. sa tanan nga naminaw karon sa naabot sa imo nga maong sibanan, abot sa nilanog imong sibanan. Mayang pagpaminaw niyong tanan mga igsoon ug mga higala ug diha lamang kutob pastor. Amen. Sa mato maigsoon ang ato ang duruha ka mga kabatanunan. Din di gyud ni mahimong nalisod pa nga basta mga batanon, ligon base sa Biblia nga ang batanon basta batanon nga langit mo'y tuyo kanunay ning gabag-o sa kusog. Unya mananaog ni sila. Amen. Unya mao po ni sila ang maging future pastors, future leaders nato. Kanang salamat lang pod nga naay mga batanon nga sama nila igsoon. So nining orasa mga igsoon sang litang atong programa naimugso kini tungod yung pinaka sentro ani mao ang palanog. Amen, og paligon sa ato ang pagtuo. Palanog sa pulong sa Dios, Amen. pagpaligon sa atong pagtuo. Og mo nay rason kun nganong gikan ni atong 2016 for almost 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 6 years, no? Amen. Doon na nay unom ka mga katuigan kapin igsoon. Yes. Praise God nga nagamadaogon ang maong programa. Amen. And nahimo usab nga nagabunga kini, nagadala usab kini dili lamang usa duha kon dili dunay ubay. No, dunay uban usab nga mga katawhang nadala diha sa tiilan sa Ginoo. Amen. Salamat sa suporta sa atong mga kaigsunan. Nga diin gikan sa pagsugod walay kupas na walay paglubad Amen. ang ilang suporta Yes. sa pulong sa Dios nga ato ang gidala dinhi sa kahanginan. Amen. So ang atong oras maigsoon midaga na ngadto sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, og mo gini ang pinaka sentro kun nganong nagtingog ta dinhi sa kahanginan. Yes, Og hallelujah. salamat usab sa favor. Praise God sa Ginoo labaw sa tanan. Og bisan usab sa tagiyag tagdumala sa ato ang sibianan nga mahimo nga doon na gyud say mga gitawag og mga dili mahimong malimtan sa dakong kasayon. Amen. Ang programang ang dalan sa pagkabalaan. Yes. Na ini nga ato ang sibianan. Praise God. Tungod kay base sa history. Amen. Ato ng kadungganan o kahimayaan nga gihatag sa Dios ato praise God. Nga kita mo'y pinakauna nga nagapalanog sa pulong sa Ginoo ginamit kining maong FM station. Amen. Dinhi sa atong lungsod sa Binay. Og nahimo sab nga adunay mga development. Amen. Nga diin mahimong kung i-compare nato mahimong dunay pinasahi nga pag-uswag, paglambo sa mga bulhaton sa Ginoo nga gipiyal sa atong tagsa-tagsa ka mga kamot igsoon. Amen. So, naini nga takna magaisguta sa pulong sa Dios dinhi ta manukad sa Colosas kapitulo 3 o kaha mahimong natural or kanang naanda no. Murag sagad na kaayo kung sa Binisaya pag yun nga pagkapulong gitawag nagnabanal na ni pag-ayo. Praise God. Hallelujah. Pero sa Tagalog lahi man ang banal dito kay mabalaan man. Amen. Ato adiri kung sa banal pa ba kanang murag sagad na kayo ang giagian nato nga bisag piyong-piyungan na lang ba. Di na ka matalang. O kung sa dalan pa lang mahimong bisag piyong-piyungan na lang nimo, buhi-buhian ang manobela, murag wala nay kurat kay ano, imo na siyang
na hinasa na pagmaayo. Amen. Praise God. So dirita manukad maigsoon sa Colosas Kapitulo 3, 22 abot sa 25. Amen. Hunya doon na po tayo dugang supporting verse nga na diha sa Episo 6:6. Okay? So anda mapalihog ang Episo 6:6. And then akong basahon ang Colosas 3, 22 ngadto sa 25. Matod pa sa pulong sa Dios, mga ulipon sa tanang mga butang, magmasinugtanon kamo sa inyong tawhanong mga agalon, dili sa pag-alagad nga linigoy, ingon sa magapahimuot sa mga tao lamang, Praise God. kondili uban sa kasing-kasing nga maminatud-on nga mahadlokon sa Ginoo. Amen. Praise God. Bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhata kini sa kinasing-kasing nga ingon sa nagaalagad kamo sa Ginoo og dili sa tawo. Amen. Amen. Praise God. Sa nasayran ninyo nga gikan sa Ginoo, kamo magadawat sa panulundon. Amen. Ingon nga maoy inyong ganti. Praise God. Kaysa ingon, kamo nagaalagad sa Ginoong Kristo. Amen. Kay ang nagabuhat og dili matarong pagabalusan ra usab og dili matarong tungod sa iyang binuhatan. Amen. Og Praise God. wala onyay pinalabi. Amen. Amen. Hallelujah. Okay, piso 6 kinsa ninyo dihang duha? Piso saysay ang pulong sa Dios nagaingon, dili sa pag-alagad ganiligoy, ingon sa magapahimuot sa mga tao. Laman, kung dili ingon nga mga ulipon ni Kristo nga sa kinasingkasing managtuman sa kabubuton sa Dios. Amen. Amen. Praise God. Sa man siya mga igsoon ang ato ang pundasyon karon sa ato ang pagaisgutan nga pulong sa Dios niining una nga adlaw ug una usab natong pagpanag-uban niining bulan sa September. Amen. Ang tema nga nagaingon sa hinulamang pinulungan, sincerely serving God. Amen. Hallelujah. Sa nakalabay nga adlaw sa panaghiusa sa ato ang lokal nga gidala igsoon nga tigumanan, mahimong nga atong mga church members nga naminaw karon, mahimong dunay kikaamgid-amgiran sila. Tungod kay ang atong gisgutan na itong nakalabay nga adlaw sa panaghiusa, gisguta og seeking, sincerely seeking God. Amen. Hallelujah. Praise Oo. God. Pero karon nahimong ang Dios naghatag natog pinasahi nga insight. Dayon ang ato ang pagaisgutan ron kining gitawag og sincerely serving God. Amen. Ang seeking ato lang giilisan og serving. Praise God. Mahimong reserve na lang pud tingali ka ng seeking. So, dirita sa kining gitawag og sincerely seeking God. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. So, ang Dios naghatag nato og pinasahing kadasig. Nga kining maong tima igsoon mo'y atong ipalanog karon tungod kay kaha mahimong dunay daghang nakita sa Ginoo karong panahon na nga diin nagapangalagad nga dili sincero. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Dunay daghang nagapangalagad kantigong muadtong simbahan makatultol og asa dapit ang simbahan o ang dapit nga adtong managkatigom pero dili sincero. Praise Amen. God. Hallelujah. So dapat igsoon nga kung mangalagad ta sa Dios kanang gitawag og sincerity or pagkasinsiro. Amen. Amen. Hallelujah. Atong gi-trace igsoon kining word sincerely. Ang kahulugan niini is from the word sincerely, pwede magunag binisay og sincero, Amen. pero doon na pinasahi nga definition ug unsa gyud ang gitawag og sincerely. So ang word sincerely according of the dictionary gitawag siya diha og unaffected, unpretentiously. So Amen. sa maning unaffected sa oras igsoong sincerely ka nga magaduol sa Dios, magaalagad sa Dios, Amen.
Hallelujah. Walay bisan unsa nga mahimong mag-apekto sa imong pagpangalagad. Praise Amen. God. Hallelujah. Moabot man ang problema, moabot man ang mga discouragement, maabot man ang mga different crisis sa kinabuhi, pero dili ka maapektuhan. Amen. Praise God. You remain unaffected. Magpabilin kang dili matandog. Amen. Yes. Tungod kay sincerely ka Amen. nga nagapangalagad sa Dios. Amen. Praise God. Unaffected. Usahay, pag naanay mga misunderstanding sa simbahan, apektuhan lagi ka. Praise God. Doon na mga misunderstanding, amen, matandog lagi ang imong pagpangalagad o pagserbisyos Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Mo nang ato nang giklaro din sa kahanginan igsuon bilang usas mga Diyos nun nga kahangawa, nga kung mga lagad tag Dios maigsuon, praise God, dili nato tugutan nga maapektuhan ang atong pagpangalagad o pagpamuhat diha sa bulhatos Ginoo. Yes. Hallelujah. Ang buot nato diri basig na mangutana, pastor, ikaw lagi. Amen. Sibat lagi ka. Dili na maong pagka-affected mo ibuot natong ipasabot diri sa kahanginan igsoon. Amen. Kung dili ang pagka-affected ba kana bang mo backslide na ka. Amen. Dili na ka God. makit-an og simbahan. Yes. Mulaylo na, muhunong na, or kaha, mubuhat na, og supak sa kabubuton sa Dios, mauna siya'y pagka-affected nga buot natong ipasabot. Praise Amen. God. Hallelujah. Pero, pag moingon gani tangan, ikaw, nibiya man lagi ka. Dili na siya buot ipasabot nga maunang klases pagka-affected igsoon. Amen. Tungod kay mahimong diha lamang tas karitulan ni biya, pero sa Ginoo pabilintang nagkupot igsoon. Yes. Hallelujah. Praise God. Amen. God. 2 Thessalonica 2:15 mabasa nato diha. Amen. Hallelujah nga barog nga malig-on og humawid diha sa mga kalagdaan. Amen. Praise God. Hallelujah. So bilang naaman punta sa gitawag og democratic country, angay natong masayran na igsoon o higala nga naminaw, diin matag-usa dun na siya'y freedom to choice. Labi na kung maghisgot siya, maghisgot kita og kanang belief sa matag-usa ka tawo. Amen. Amen. Praise God. Gani, ato nang madunggan igsoon one time, nabasa na ako na sa usas mga timeline nga akong gisunod. Amen niya, dunay atheist na matod pa niya, nalingaw siyang gatan-aw aning mga tao nga nag-angkon nga may Dios. Praise God. No, kang magisgotag atheist, maunay belief igsoon nga wala gyud magtuo og Dios. Amen. Mga Praise tao God. mo na siya grupo sa mga tao nga wala gyud magtuo og Dios. Yes. Unya matod pa sa iyang comments igsoon, nalingaw siyang gatan-aw sa mga taong kunwari nagtuo og Dios pero magsigi lagi og away. Praise Praise God. God. Nagatuo og Dios pero wa lagi kalinaw. Amen. Hallelujah. Matod pa niya mas maayo paming atheist, mas maayo paming wala magtuo og Dios kay wa pami samok labi nag maghisgot og relihiyon. Praise Amen. God. Praise Hallelujah. God. And murag medyo may punto siya igsoon. Amen. Kanang mga taong walay Dios, walay Biblia, walay samok igsoon. Amen. Praise God. Kung maghisgot og samok, may tungod og pagpamatud-anay aning mga doktrina. Kaya usahay magkasamok ning relihiyon kay lagi iliyahay og mga pagtulunan. Amen. Amen. May tungod usahay, ikaw sayop gyud na, di jud ka malangit, di jud ka makaangkon sa saad. May tungod sa dili, oy ikaw tingali. So mag-irguhanay tungod sa mga nagkalailahing nakatunan based sa ilang mga belief sa Ginoo. Praise God. Amen. Hallelujah. Praise So God. nakapunto igsoon ang atheist, matod pa niya kami sa amuang grupo ay wala mi samok. Amen. Wag isamok sila debatihay. Ngano, wa man sila angay irguhan may tungod sa pagka-Dios. Praise God. Wa man God. sila angay irguhan may tungod og religion, kay wa man sila relihiyon. Ngano, ang religion igsoon nagapanukad na sa Biblia. Amen. Amen. Ambot unsang classic religion igsoon walay Biblia ang gihimong pundasyon. Praise God. O nang matod pa niya na mga tao gaangkon nga kuno na sila'y Dios pero murag wa may Dios lagi kay samok man. Amen. Praise God. Hallelujah. So manang igsoon ko sa Dios nga naminaw karon. Niya mang gyud ta ning topic nga kaning gitawag og sincerely serving God. Or Amen. serving God sincerely, pwede man igbali-balihon ra nato. Amen. Praise God. Hallelujah. Nya once kanabang gitawag og pag-alagad ganing sincero,
walay bisan unsang mag-apekto sa imuha. Amen. Praise Except lang, praise God, na kay freedom of choice. Ang importante mga lagad ra gihapon kas Ginoo. Amen. Kung pilion imong mubiya sa imong grupo karon kay mo ngadto kag lahing grupo, yes, you have the right, amen, to make a wise decision. Amen. Amen. Praise God. Sama, wa kami diri Megson, man sad gud mi magsig propaganda nga kami ra yung grupuha mo iluwason. Hallelujah. Amen. Kundi ang atong programa padayong nagadasig nga ang atong relasyon sa Dios atong siguroon. Amen. Kay bisag nag-una pa ng imuhang relihiyon aning kalibutana, pero ang imong relasyon sa Dios wala ma-align kundi disalign. Praise God. Igsoon, wag yun, mahuman na lang ning ato ang kinabuhi, mahuman na lang ang church age, ang mahitabo, walay kasiguruhan nga maangkon igsoon, Praise God. labi na anang langit nga giandam sa Ginoo. Yes. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah! Praise God. So, another definition of ganing gitawag og censorly, usas mga pag-defined igsoon is unpretentiously. Unsa man ning unpretentiously? Pasabot, kung sincero kang nangalagad sa Dios, wala sa imuha ang pagpakaroon ingnon. Amen. Praise God. Unpretentiously. Amen. Hallelujah. Daghang nangalagad sa Ginoo karong pakaroon ingnon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Adang sa ulahing mga adlaw, dito niya nato makita ang mga igsoon. Kay mahimong bisan kami. Amen. Hallelujah. Mga tubang sa Dios. Ikaw nga namin o mga tubang usab sa Dios. Amen. Pero nindot nga kung mag-serve ta sa Dios, mga lagad ta sa Dios, kanang sincerely igsoon. Yes. Praise Hallelujah. God. Serving God needs sincerity. Amen. So kining sincerity ato na sa ning gidiscover igsoon, ang word sincerity lahi po na siya gikan sa word nga sincerely. Amen. Ang sincerely means unaffected and pretentiously, pero ato na pong gikuha maigsoon ang definition sa gitawag og sincerity. Amen. Amen. Ang sama ning sincerity igsoon, ang pag-define ni is na niya ang honest of mind. Amen. Ang saning honest of mind. Ang imong una-una, praise God, walay pagpakaroon ingnon. Amen. Hallelujah. Another definition from the word sincerity, doon na siya gitawag og freedom from hypocrisy. Praise God. Amen. Freedom from hypocrisy. Amen. Kagawasan gikan sa pagpakaroon ingnon sa gihapon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Singon ana maigsoon mga lagad kas Ginoo dapat walay pagpakaroon ingnon. Amen. Amen. Sa pagpangalagad sa Dios dapat dili ka maging apektuhan bisan unsa may Amen. moabot nimo. Praise Steady ang imong connection, steady ang imong paningkamot kay lagi nag-alagad ka Ginoo. Yes. Amen. Glory to God. Kay lagi nag-alagad ka kang Kristo. Amen. Praise God. Hallelujah. Kung naa may gitawag nila maigsoon nga mga pagpangalagad nga sinipsip, abang sipsip sa agalon ba? Na may mga boy, na may mga maid nga ingon ana, sipsip sa agalon. Amen. Amen. Mahimong sayop na nga pagka-terminology kahaigsoon. Pero pag aritas Ginoo mga igsoon, murag nindot ra tingali na nga ingnon ta nga sipsip ta dias Ginoo. Praise God. Hallelujah. Kay ang Ginoo nasayod man. Amen. Lahi ang sip-sip nga iyas pangkalibutan kana bang imuha nga pakigsuuran ang tao nga wala masayod ang maong tao og kinsa gyud ka. Amen. Nagpakigsuod kaniya tungod kay naa kay giapas. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mahimong giapas nimo nga mahimo ka nga malipay siya nga nagtan-aw sa imuha pero di ay og dili na siya magtan-aw mahimo pud ang maguol di ay pud siya. Praise God. Pero dias Ginoo kun magsinip-sip ta dias Ginoo may sumnay pinakamaayong pagsip-sip tingali. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Nga ang favor sa Dios, amen, ang kanang gitawag maigsoon og pagtan-aw sa Dios kanunay nga naa sa imong kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So kanang mga lagad igsoon na ato gining giklaro diin ang pagpangalagad sa Dios nga gikinahanglan sa Dios kining gitawag maigsoon og sincero. Amen. Hallelujah. Sincero pagkamaminatud-on mga pagpangalagad nga layo sa pagpakaron ingnon. Amen. Amen. Mga pagpangalagad nga
walay pagpa-pretend. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Uban pa-pretend nga buutan. Amen. Pero pag himan-himan og mabikil, di na nimo makita ang pagkabuutan. Ngano? Amen. Tungod kay pretend draman. Amen. Praise God. Praise Hallelujah. God. Hallelujah. Kanang pagkabuutan nga inkasog mabikil igsoon, walay mahimong kabackslide sa kinabuhi, Amen. Praise God. maunay sincerity igsoon nga pagpangalagad. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So again, ang atong topic igsoon is about sincerely serving God. Amen. Amen. Ang atong key verse nagapahimatuod nga dili sa pag-alagad nga linigoy. Amen. Kay kung mga lagad tang linigoy, mahimong dili na sinensero nga pagpangalagad. Amen. Praise God. So katambag maigsoon ang pulong sa Dios nga dili sa pag-alagad nga linigoy ingon sa magapahimuot sa tao lamang. Amen. Hallelujah. So mabasa o masabot nato nga kanang pagpangalagad nga magpahimuot sa tao, kung naay tao magapakitag pagkabuutan, kung naay tao magapakitag pagkadasig, pero Praise wala God. naay tao Hallelujah. mahimong maluya na, gitawag na siya pag-alagad nga linigoy. Amen. Amen. Praise God. O kanang maong pagpangalagad higalag igsoon, sigurado wala na kahimot kay ngano si Pablo mismo nagasaway. Amen. Matod pa na dili sa pag-alagad nga linigoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. So, kumusta man ang ato ang mga pagpangalagad karon? Wala ba taan ang gitawag og pagkahadlok diha lang sa tawo? Hallelujah. Hallelujah. Ay mga klase usay sa pagpangalagad nga og naay pastor has kang pagkabuutana, pagkatarunga, pero wala naay pastor has kang kiata, has kang dangaga. Praise God. Praise God. Hallelujah. Pag naay pastor, walay pagbagulbol nga imong madunggan, pero walay pastor has kang kusuga magbagulbol sa talikod. Praise God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Dili ba na siya pwedeng tawagon nga linigoy nga pagpangalagad? So, pag mag-isgot tag pagpangalagad nga coincide sa pulong sa Dios, kanang pagpangalagad nga dili magapahimuot sa tao lamang, Amen. kung dili sa Ginoo. Yes. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ibalo kay Igsoon sa Biblia. Amen. Doon ay mga tao diha nga kanabang sinserong nangalagad sa Ginoo na agyoy benepisyo baya Igsoon. Amen. Sa oras nga sincero kang mangalagad sa Ginoo, praise God. Dunay pinasahi nga favor gikan sa Dios imong maangkon igsoon. Amen. Praise God. Pinasahi nga pabor. Pinasahi nga himaya o blessings nga imong madawat basta mangalagad kang sincero. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Sa Biblia igsoon mahisgutan nato kinabuhi ni Daniel. Amen. Si Daniel nag-alagad siya sa Ginoo nga sincero. Amen. Yes. Dili nimo makita mga igsoon sa kinabuhi ni Daniel nga nagapangalagad siyang galinigoy. Amen. Amen. Praise God. Praise Kung dili ang iyang pagpangalagad igsoon matinud-anon, maminatud-on, ug nga tungod ni ana nakuha niya ang dako nga pabor gikan sa Dios. Praise Amen. God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Unsay pabor nga nakuha niya gikan sa Dios? Sa panahon nagka-problema siya igsoon tungod kay niadtong panahon na ang gingharian nga didto siya nahisako. Kamo ang gingharian sa Babylonia. Nagahimo sila og pamalaod. Praise God. Amen. Nga bisan kinsa nga magayukbo og laing Dios, ihulog ngadto sa langob sa mga leon. Amen. Amen. Praise God. Kinahanglan way laing pagayukbuan. Hallelujah. Hallelujah. Ug tuod igsoon lagi kay si Daniel sincero man sa iyang pagpangalagad. Wala makaapekto, wala matandog ang iyang pagtuos Ginoo. Amen. Yes. Ang iyang kadasig, ang iyang kalig-on nga nagatuo sa Dios wala kini matandog. Amen. Bisan pa sa mga pamalaod Praise na kung God. sa oras nga lapason mahimo nga igahulog ka ngadto sa langob sa mga leon. Amen. Hallelujah. Unaffected. Remain unaffected. Amen. Si Daniel higala igsoon. Praise Wa siya matandog. Amen. Ano? Tungod kay siya sincero. Amen. Pabilin siya igsoon sa iyang nabatunan nga pagtuo. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
ug tuod man. Hallelujah. Gihulog siya. Gidakop unya gihulog ngadto sa langob sa mga leon. Amen. Diha nimo makita ang akong giingon igsoon nga kung sa oras sincero lang gyud ka. Yes. Diha sa imuha mga igsoon nga pagpangalagad sa Ginoo sama ni Daniel. Amen. Bisan ang mga bakba sa leon, mahimong magpabilin kining magtakom Amen. tungod kay naay alagad sa Dios nga niabot sa ilahang dapit nga sincero Amen. sa pagtuos Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Wala maapektuhi si Daniel. Amen. Wala siya'y tatsa. Wala'y bisan unsang gasgas sa iyaha igsoon nga panglawas Amen. sa panahong nahulog siya dito sa langob sa mga leon. Amen. Praise God. Kung nagisgot tag hulog, way siguro mapiang na lang. Kung kaso dili man gyud to gisalo sa mga leon. Praise Way siguro mapiang or unsa pang klase mga igsoon og damages sa iyang panglawas. Pero tungod kay naa siya sa senserong pagpangalagad, ang Dios nagaproteksyon kaniya, ang Amen. Dios hallelujah nagauban Hallelujah. kaniya tungod kay lagi sincerely serving God lagi siya. Amen. Praise God. So kita ni Igsoon, basta sincero kang mga lagad sa Ginoo, samang Daniel. Amen. Dili ka maapektuhan. Dili ka matandog bisan unsa pang hulga sa kinabuhi moabot sa imuha. Amen. Amen. Praise Nga ano? God. Tungod kay nasayod ka nga ang Dios nga imong gialagaran dili basta-basta nga pagka-Dios. Amen. Ang imong Dios nga gialagaran usa ka Dios nga mo'y nag-umol kanimo. Amen. Usa ka Hallelujah. Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Yes. Usa Amen. ka Dios nga mo'y tag-iya sa tanang butang. Praise God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sabay mahimo sa leon, binuhat ra man na sa Dios. Under control sa Dios ang tanan. Amen. Hallelujah. Doon na pa'y uban diha nga apoy din natong mahisgutan. Sabi na ang kinabuhi usab nila ni Sadrach, Mesach, Abednego. Amen. Kung imong trace upon mga igsoon, kini si Sadrach, Mesach, Abednego, mga nangalagad usab nis Ginoong sincero. Amen. Amen. Praise God. Sincero sila. Usa sila sa makuhaan natog basihanan igsoon. Amen niya sa panahon di ay nga sincero ka diha sa imong pagserbisyo sa Dios. Amen. Amen. Dunay dakong pabor. Ang pabor. Amen. Ang favor nagikan sa langit igsoon imo gining maangkon. Amen. Praise God. Sa Isaiah nagatugan si Daniel, si Sadrach, Mesach, Abednego. Praise God. Mausad sa gihapon dili na langob mga igsoon ang ilang nahulugan. Langob sa leon dili na kundi mao na sab ang langob sa hudno sa kalayo. Amen. Praise God. Ang hudno igsoon kinsa bisan kinsang ihulog didto. Gani bisan base sa kasaysayan igsoon ang mga taong naghulog ni Sadrach, Mesach, Abednego mo'y pay unang nangamatay. Amen. Amen. Ngano? Tungod sa hilabihang kainit. Yes. Hallelujah. Amen. Hilabihan kamangtas sa kalayo. Praise God. Hallelujah. 7 times igsoon ang kainiton. Amen. Kung sa kainit mga igsoon ang kalayo sa atong mga abuhan, mas labing init dito nga 7 times. Amen. Times 7 mga igsoon ang kainiton sa maong hudno. Amen. Gani, hallelujah. sa ako nang gikaingon, sa malas mabasa, praise God nga ang mga taong naghulog ni Sadrach, Mesach, Abednego mo pa'y unang gikaon sa kalayo, mo pa'y unang nangamatay. Amen. Amen. Praise Apan God. ang mga tao, hallelujah, nga gihulog dito sa hudno. Wala gyoy bisan unsang gasgas, Amen. ni Amen. bisan Lord. baho Yes, sa hallelujah. kalayo. Wala mo tapot sa ilahang kalawasan. Yes. Ngano, tungod kay giproteksyonan sila sa Ginoo. Kung ngano Yes, pong hallelujah. giproteksyonan sa Ginoo, kay sila mga nangalagad sa Dios nga sincero. Amen. Praise God. Hallelujah. Basta mga lagad kang sincero igsoon. Praise God. Dili ka pasagdan sa Dios. Amen. Praise God. Mo nang nakita ni Apostol Pablo igsoon, hallelujah. Iya kang nasayran igsoon ang nahitabo sa daang tugon. Mo nang iyang giwarningan ang mga tao sa Kolosas ug di lamang sa mga taga Kolosas kundi bisan usab sa atong presenteng panahon. Amen. Nga dili ta sa pag-alagad nga linigoy. Amen. Kay basin Yes, sa hallelujah. kung mag-alagad kita nga maglinigoy igsoon sa oras unya sa pagsugba sa hudno sa mga problema, mga init nga mga suliran sa kinabuhi, pwedeng madutlan ta. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Mahimong mo na hinungdang mabackslide ta. Amen. Pero
Dili ikalimod igsoon, bisan pag Kristohanon ka, makasinati gihapon kag problema. Amen. Don't expect once you enter sa kinabuhing Kristohanon nga maging exempted ka sa problema. No, dili igsoon. Amen. Amen. Musunod ka o musulod ka igsoon, hallelujah, sa kinabuhing Kristohanon. Dili ka exempted sa problema, mas Yes, damor pa nga hallelujah. magka-problema ka. Amen. Mas Praise damor God. pa, hallelujah, nga maduol ka sa mga suliran. Praise Apan God. kung damor kang maduol sa suliran, ayaw sa kalimot, mas damor sab kang maduol dihas Ginoo. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Sa mga missionary nga akong nadunggan igsoon sa iyang preaching. Matod pa niya, hallelujah, nga kung gusto ka ba nga maduol sa Dios, Yes. praise God, nangutana siya sa congregation, kinsa ninyo ang gusto nga maduol diha sa Ginoo? Yes. Ang mga tao ni Isa, matod pa nila, Amen! Yes. Halos tanan nga mga tao ni Isas ilang mga kamot kay lagi gusto sila nga maduol diha sa Ginoo. Amen. Matod pa sa missionary, kung gusto kang maduol sa Ginoo, magampo ka. Praise God. Ang mga katawhan suliyaw, Amen! Amen. Pero kay balo mo maigsoon, matod pa sa maong preacher, magampo ka nga maduol ka sa problema. Praise God. Praise Hallelujah. God. Halos dili na maka-amen ang mga tao. Kay lagi wala may nangandoy og problema. Praise God. Hallelujah. Pero matod pa sa maong preacher igsoon, iyang nakita og iyang naobserbaran nga din ang taong Kristohanon basta duol sa problema. Kanuna niyang pikon ang iyang mga tuhod. Yes. O kanunay Hallelujah. sab siyang magapaduol diha sa Ginoo. Amen. Tungod Praise kay God. nasayod siya nga sa panahon nga maduol siya sa Ginoo. Praise God, kung unsa may problemang maduol sa iya, dunay kasulbaran. Yes, glory to Tungod God. kay duol man siya sa magsusulbad sa mga problema. Amen. Praise God. Hallelujah. Pero layo ka sa problema, pwede usab nga layo ka sa Ginoo. Praise Tungod God. kay kaha, mahimong dili na ka kahinultol og ampo. Pangayo og tabang sa Ginoo. Amen. Nga tabangan ka sa maong problema. Pero pag magka-problema na ang tao, labi na ang Kristohanong nasayod na, ug unsay the best solution, pinakamaayong solusyon sa problema, way lain, mao ang pagpaduol diha sa presensya sa Yes, Dios. glory to Yes, God. hallelujah. Hallelujah. Hallelujah! Praise God. Walang kabanday mo sa kinabuhi ni Daniel nga tong isgutan. Duol siya sa baba sa leon. Amen. Amen. Pero, doon na pa'y mas duol sa yaha, mao ang presensya sa Ginoo. Yes, Yes, amen. hallelujah. Praise God. Si Shadrach, Meshach, Abednego. Hallelujah. Nahimo igsoon nga naduol sa presensya sa kalayo. Amen. Kalayo nga pito ang kainiton. Amen. Nga mismo ang nagtukmod nila aron silang unta mga sunog mo pahinuoy nga matay tungod sa kainit. Amen. Praise God. Naduol sila sa kalayo, sa presensya sa kalayo nga pwedeng mo patay, Amen. pwedeng mo sunog. Praise God. Apan, tungod kay sincero silang nangalagad sa Dios. Yes. Dili sila nagalagad nga paligoy-ligoy. Dili sila nagalagad nga nagapahimuot lamang sa tao, Amen. kundi sa Dios. Praise God. Amen. Hallelujah. Sa panahon Yes, nga nahulog hallelujah. sila dito sa hudno nga pito ang kainit, pilo ang kainiton. Amen. Hallelujah. Amen. Inay kay tulo lang unta. Apan ang nahitabo higalag igsoon nahimo na silang upat. Amen. Amen. Praise God. Ang pangutana kinsa man tong ikaupat. Hallelujah. Mao kadto ang Dios nga ilang gialagaran sa sincero nga pagpangalagad. Yes, hallelujah. Yes. glory Dios to God. nga dili Hallelujah. makaako pagtalikod sa mga tao nga sinserong mangalagad sa Amen. Ginoo. Amen. Usa ka Praise God. Dios nga Hallelujah. andam mutabang sa mga tao nga sinsero nga mangalagad kaniya. Yes. Yes, Hallelujah. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Basta di ka lang magduha-duha sa gahom sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Basta di lang ka magduha-duha sa Dios nga imong gialagaran. Yes. Basta nasayod ka lang kung kinsa siya nga makagagahom nga Dios nga imong gialagaran. Amen. Walay angay nga imo siyang ligoy-ligoyan pagpangalagad. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Ang Colossus Kapitulo 3, kung dili kuno ta mag-alagad nga linigoy, sumalas versikulo 24, pakibasa.
Kung dili ta mag-alagad nga linigoy, unsay mahitabo? Versikulo 24. 3:24 sa Colossus. Sa nasayran ninyo, nga gikan sa Ginoo, kamo makadawat sa panulundon, ingon nga maoy inyong ganti. Kaysa ingon, kamo nagaalagad sa Ginoong Kristo. Kristo. Unsa kuno igsoon? Sumala sa gingon dinhi sa Colossus 3 sa 23 na ingon nga dili sa pag-alagad nga linigoy Amen. or sa 22. Pag-abot sa 24, kung ang tao dili mag-aalagad nga linigoy, ingon nga magpahimot lamang sa tao, unsay mahitabo? Doon na siya ay panulundon. Amen. Amen. Ha? Magadawat siya sa panulundon. Yes, hallelujah. Hallelujah. Unsay panulundon? Hallelujah. Nagiandam. Ganti. Amen. Amen. Praise God. Unsa may ganti? Ay napakadaghan sa nakalabay nga hubulan igsoon atong hisgutan ang nagkalain-laing ganti. Amen. Amen. Hisgutan may tungod sa nagkalain-laing purong-puro nga maoy silbing ganti unya sa atong pagpangalaga des Yes, Ginoo. hallelujah. Praise God. Lahing purong-purong igsoon atong maangkon unya pohon. Amen. Amen. Isip Praise God. maoy ganti nga mapanunod nato basta dili ta mag-alagad nga linigoy. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Dunay panulundon. Atong tanawon sa Apostol Pedro. Asa dapita ang panulundon. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4. Diyan nimo makita igsoon ang panulundon. Pakibasa. Unang Pedro 1 versikulo 4. Ug ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, Panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili mabuling, dili malaos, dili malaos. ginatipigan dito sa langit alang kaninyo. Hallelujah. Asa dapita di ay ginatipigan. Ang maong panulundon nga dili mabuling, dili malaos, wala idepositog bangko igsoon. Amen. Amen. Praise God. Wala sa bisan asang dapita sa tibuok kalibutan nga mga nindot nga mga lugar, kundi ang panulundon tungod kay ikaw nag-alagad nga dili linigoy. Amen. Amen. Praise God. Ngunya ang panulundon nga dili mabuling, dili malawos. Amen. Tua sa langit naghulat di ay igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Pagkanindutan, no? Basta mga lagad ta nga sincero, Amen. basta natay gitawag og sincerely serving the Lord. Yes, hallelujah. Once we serve the Lord sincerely, then we have a reward. Na kinsa nakadeposit na dito sa langit karon igsoon. Amen. Praise God. Naghulat na siya. Ang pangutana kanus ama na mahitabo. Kota atong hisgutan may igsoon, ni amang gyud ta sa gitawag og ikaunom nga dispensasyon. Amen. Praise God. Mahuman kining ikaunom nga dispensation kay every dispensation namang gyud say sinugdanan ug napoy pagkatapos. Amen. Amen. Likewise, ang first dispensation nasugdan o natapos, second dispensation nasugdan natapos. And hangtod nga nakaabot kita bisan sa atong dispensation karon. Kining ika-6 dispensation nga mao ang grace period matapos usab ni. Amen. O kanang maong panahon walay nasayod bisan kinsa ug unsang adlaw mahimong dunay mga tuig kaha. Sama dunay mga calculation sa uban natong mga preacher. Nga mahimong kaha 6 to 11 years na lang gikan karon Amen. Praise matapos na. Praise God. So doon na po'y punto baya. Pero nga kung ikahadlokan kay wala manggod sila'y target nga unsang adlaw. God. Amen. Sa mga approximated date or years igsoon, pwedeng naay mga mugawas ana nga mga calculation nga anang mga tuiga posibleng maunay pagtapos sa ikaunom nga dispensasyon Amen. Praise God. and mo take over ang seventh dispensation which is the millennial reign of the Lord Jesus Christ. Amen. Praise God. So doon na sila calculation, Brother Arsem, Brother Danijan, nga Amen. maunang mga tuiga. Amen. Pero walay calculation nga maunang adlaw. Amen. Praise God. Sa tuig, pwedeng ma-estimate, labi na doon ay mga historical background, ana. Amen. Praise God. Hallelujah.
Pero pag maghisgot nag-adlaw gani, wala. Amen. O niya, ang giingon ni Jesus Christ, kamo mangandam, kay ang anak sa tao maabot sa adlaw nga wala ninyo dahuma. Amen. Amen. So naghisgot siya adlaw ang mag-ingon nga, moabot siya sa tuig nga wala ninyo dahuma. Praise So God. posible nga ang tuig pwede natong makuhaan og ingnon ta mga 80% kaha. Amen. Hallelujah. Pero pag maghisgot na ganig adlaw igsoon og kanos ang adlaw mo balik ang Dios. Wala na bisan kinsa apang nasayod niya na. Pero sa tuig pwedeng dunay mga bana-bana nga pwedeng kuhaan na to basihanan nga di na gyud ta magkumpiyansa rong panahon na. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. So bisan kita, doon tayo mga pag-study, pag-research igsoon. Kani ato nagisgutan. Mahimong posible 11 down to 6 years from Praise now. God. Hallelujah. 6 to 11 years from now. Amen. Kana atoan na nga minagba ang mga igsoong mga pagkalkulo. Amen. Amen. Pero kadto ka sa scientist igsoon, mga manggialamong tao, doon na sila yung mga approximation. I-approximate, bana nila igsoon nga ang kalibutan nga atong gipuy-an karon. Mudagan lamang kini nga to 3 to 5 years na lamang. Praise Praise God. God. Hallelujah. Ilang na istadihan, na estudyuhan nila tungod sa gitawag og global warming. Amen. Then posible nga sulod sa 3 ngadto 5 ka mga katuigan ang kalibutan matunaw sa hilabihang kainit. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Pag-study na sa mga scientist. Ug tungod niya na, lagi kay mga kwartahan sila. Sumalas ato usab nga mga nadawat nga mga information. Tungod sa kwarta, pwede silang muadto og lahing mga planeta. Amen. Amen. So ang kasaysayan, base sa science nga ang universe exon, universo, doon na siya gitawag og 9 planets. Amen. Praise God. Ilang gidiskubre og diin tong planeta na may tubig kay once nga naraga ni tubig ang maong planeta, pwede silang maka-survive, pwede silang mabuhi dito. Amen. Amen. Hallelujah. That's good idea. Maayo nga idea. Sa mga kwartahan, Amen. unfair kaayo natong mga walay kwarta kay wala gyud tay planetang diskubrihan aron Amen. dito ta mamuyo. Praise God. Praise God. Hallelujah. Pero ingon ba ana ang Dios? Sumalas Colosas 3:25, walay pinalabi ang Dios. Amen. Hallelujah. Sa adlaw sa pagtapos unya sa kapanahunan, inigbalik sa Dios, dato man ka, milyonaryo man ka, unsa may imong nabatunan ang kalibutan na, walay iskapuhan. Amen. Walay pwedeng aluklukan aron ma-exempted ka sa kapungot sa Dios. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So sila, manago daw sila nga to sa mga planeta nga naray tubig kay aron mabuhi sila. Kaya lagi ang kalibutan, ang planeta nga Earth, sunugo na. Masunog tungod sa global warming. Praise God. Praise God. Hallelujah. Pero pagbalik sa Dios may igsoon, walay mabiling planeta Amen. nga dili pagatunawon unya sa hilabihang kainit. Amen. Praise God. Tanan nga mga binuhat sumala sa Biblia. Tanang mga kabuhatan ang sinugdanan sa kalibutan. Tanan igsoon puro na sunugon unya pohon. Amen. Hallelujah. Praise Bisag God. unsa pang planeta, binuhat magyapon na sa Ginoo. Amen. Dili ka katago unya igsoon. Yes. Hallelujah. Unang salamat og nagkinabuhit ang Dios nun og balaan kay sumala Amen. sa 2 Pedro kapitulo 3 na adiha nga ato ang paglaom nga kung magkinabuhi ganit ang Dios nun og balaan dunay bagong langit ug bagong yuta gitagana sa Ginoo para Amen. kanato igsoon. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Sa imong makita igsoon. Nga kung mga lagad gyud ay ta nga sincero. Praise God. Mahimo ta nga makaangkon sa pabor nga gikan sa kalangitan. Amen. Praise God. Nindot ba kayong bation kanang naatay pabor maangkon? Amen. Ha? Kanang si Mr. President, no, si ato ang BBM kung maghatag siya og favor. Lagi kay presidente. Pagkaninduta ka, no, and behalf sa MAC-LJC, atong i-mention ni. Kung maingon ang atong presidente, sige, tanan nga mga MAC-LJC, akong hatagan og tag sa kamilyon kada tawo. Amen. Praise God. Suyaan tingali no? Amen.
Praise God. Og ikaw, nga naas Mac LZZ karon has kang lipaya ka nimo. Amen. Kana ato lang gikuhag ang feelings nato ba? Sample ra man ko na. Di man po na matinuod. For example ba, kung ang tanang taga Mac LZZ, moingon si BBM, sige, na-bless ko sa taga, mo na, nataga na kong tag sa kamilyon, ang kutob sa nasakop sa Mac LZZ. Praise God. Asing lipaya tingali, Brother Arsem. Amen. Hallelujah. Praise God. Example ra na. Ngano, tungod kay, mahimong nakakuha tag pabor gikan sa ato ang presidente. Amen. Kung ingon anak, kakalipay nga masinati sa tao, unsa kaha ang pabor nga gikan sa Dios kung imong maangkon igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Pero suginlan mo namo nintak na. Maangkon lamang nato ang pabor nga nagagikan sa Dios. Kun mga lagad tang sincero. Amen. Mga lagad tang matinud-anon. Yes, hallelujah. Hallelujah. So ang panulundon asa? Kay kinilaging mga lagad ta nga dili linigoy nga pagpangalagad namang gyud panulundon. O kana pong maglinigoy napoy panulundon. Amen. Amen. Hallelujah! Sa versikulo 25, ang nagbuhat og dili matarong, pagabaslan ra usab og dili matarong tungod sa iyang binuhatan. Praise God. Pagabaslan ra pod. Wow, maglinigoy ka sa pagpangalagad ay napo kay balos unya. Amen. Napo kay ganti. Praise God. Pero ang balos nimo kay dili man minatarong ang imong pagpangalagad, ay balusan po kag dili pod minatarong nga ganti. Amen. So sa kanindot no, kung ang usa ka Kristohanon, mga lagad nga magtinarong, mga lagad nga sincero, amen, hallelujah, doon na po'y sincerong ganti ang Dios nga giandam igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Sumala pa ni Apostol Pedro sa unang Pedro 1, versikulo 4, tuan na sa langit, giandam ang maong ganti igsoon. Amen. Amen. Praise God. Sa mga taong dili sincerong mga lagad sa Dios, amen, atong mabasa, nga wala gyud sila'y panulundon. Amen. Episo 5:5. Pagibasa. Piso 5 versikulo 5 kay inyong mapaniguro kini nga bisan kinsang tawhana nga makilawason o mahugaw o taong dalo nga sa ato pa tigsimbag mga Dios wala gayoy siya'y panalundon sa gingharian ni Kristo og sa Dios. Hallelujah. So, na diri mga igsoon kining mga taong walay panulundon. Amen. Kinsa ning mga tawhana? Mga liguyan. Amen. Amen. Sa unsang bahin nga naglinigoy sila? Mao ni mga tao nga mga makihilawason, Amen. mga mahugaw, mga taong dalo. Amen. Praise God. Hallelujah. Onya, mga tadpadari mga igsoon, wala gayod siya'y mapanunod sa gingharian ni Kristo. Amen. Praise God. Basta maglinigoy ta, kining pagkadalo, linigoy man na. Amen. Kining pagkahugaw, kining pagsimbag Dios, usanas mga matang sa pag-alagad nga linigoy igsoon, Amen. Praise God. pagpahimuot sa tao. Amen. Fornication. Ato tanawon may igsoon sa praise God. Hinulaman nga pinulungan sa Episo kapitulo 5:5. Praise God, hallelujah. Episo 5:5. For this you know that no whoremonger nor unclean person nor covetous man who is idolater hath any inheritance in the kingdom of Christ and of God. Praise God. Yung mga masimbahog Diyos. Kunya, covetous man, mga hakog. Unclean, mga dili limpyo. Amen. Praise Walang God. nindot jud maglinimpyo ta igsoon. Amen. Sa atong pagkakristohanon, unta limpyo ang ato ang record. Amen. Praise God. Hallelujah. Okay ra nang butang-butangan igsoon. Amen. Accepted gyud na nato igsoon basta mosunod ganita ni Kristo na agyon ang pagbutang-butang. Amen. Praise God. Pwede nang hugaw-hugawan ang atong pagkatao. Kana si Babor, kana si Arsim, kana si Danizan. Muna, muni, mao kadto. Welcome ra gyud na nato igsoon ang mga pagbutang-butang. Amen.
Praise God. nung ka nga pang mapanghimatud-an nga mao gyud atong binuhatan. Amen. Praise God. Hallelujah. Unang Korinto 6, versikulo 9 ngadto sa 10. O abot sa 11, pakibasa. Naapo diri ang uban nga mga tawo nga di gyud makapanunod sa ganti igsoon nga gitaganas Ginoo. Basa? Unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 9. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Oh, Amen. dili matarong mga tao ng lingguyan, igsoon. Dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Padayon. Ayaw kamo panglimbong, Ayaw ka mo pagpalimbong, pagpalimbong, walay mga makihilawason o mga tigsimba og mga Dios, Praise God. o mga mananapaw, mamanapaw. o mga bayot, Oo. suggest, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, Palahubog. o mga tigpasipala, Tigpasipala, ha? o mga tulisan, Tulisan. nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Hallelujah. So nasayod ba ta Megson? Dili gyud na makapanunod. Pero salamat sa versikulo 11. Ug kaniadto ang uban kaninyo mga ingon niini, Oh, Amen. kaniadto ang uban kaninyo ingon ani. apan kamo gihinluan na, Wow, Amen. salamat gihinluan na sa Dios. kamo gibalaan na, Gibalaan na. Amen. kamo gipamatarong na Kamo gimatarong na sa Ginoong sa Hesukristo. ngalan sa Ginoong Hesus Kristo. Amen. Praise God. Sa una, mga kawatan. Amen. Amen. Sa una, mga mananapaw. Sa una, mga bayot. Sa una, mga dalo. Sa una, palahubog. Praise Sa God. una. Amen. Amen. Pero ang punto ani, ug nagpadayon sa pagkapalahubog. Nagpadayon sa mga bisyo nga iya ning kalibutan na makapanunod baghapon. Praise God. Makapanunod mga igsoon. Basta, amen, mahinluan ka. Amen. Pero magpadayon ka sa maong binuhatan, naani mo ang pagpasipala. Praise God. Hallelujah. Say, maluoy tas mga alagad sa Ginoo, pasipadan sayon sayunon ra og daog-daog in taon. Amen. Amen. For how many times igsoon, na famous na iladog yun yung akong apelido. Kana si Babur. Sultian ti ka igsoon, o sana kapag pasipala nimo, Praise God. kay unsa bay nabuhat sa maong tao sa imong kinabuhi. Nganong sa ingon ni anak kasayon. Sayon-sayonon lang nimo bundak ng mga ngalan anang mga tawhana. Praise God. Praise God. Wala ko mag-ingong tahura ko. Usala ni sa mga pagpaalingat, kung unsa gani imong ipugas, ayo ra sag mahayon niya puhon, sa lahig mag-anisad ka. Amen. Praise God. Kay narabay mga batasan igsoon nga kugihang mamugas. Kunya di kugihang mo ani. Praise God. Hallelujah. Kugihang mo pasipala, kugihang mo pasakit. Pero og mabaslan, dili makadawat igsoon. Amen. Amen. Munang matod pa din maigsoon sa unang Korinto 6 kaniadto. Ang uban kaninyo mga dalo, mga tigpasipala, mga tigsimbang mga Dios. Apan kaniadto ra to. Amen. Ngano? Labinakon. Magpahinlo ka. Amen. Praise God. Hinluan ka. Og balaanon ka. Og matarungon ka. Sa unsa? Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Praise God. Pasabot, ato ning liwagon ng atong manubila igsoon. Importante kaayo nga ang ngalan ni Ginoong Hesukristo mao'y maglimpyo, mao'y magbalaan ug mao'y magmatarong sa atong kinabuhi. Amen. Praise Sa God. asa nga bahin nga mahimong mamatarong, mabalaan, mahimong mahinluan ta sa atong mga sala. Sa ngalan ni Hesukristo, sa unsa Amen. nga bahin na o dawatang bautismo sa ngalan ni Kristo. Amen. Praise God. Mahinluan ka igsoon. Yes. Buhat 2:38. Hindi nato na pwedeng i-deny usa na sa mga ligong formula aron nga ang atong mga kasalanan mapasaylo igsoon. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Mao nang mga tawhana igsoon ang walay panulundon. Ngano, nagaalagad silang linigoy.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Munang kung kita mag-alagad ta nga matinud-anon, Amen. ayaw ra sag mahay nga gantihan kas Ginoo pagka matinud-anon. Amen. Yes, hallelujah. Kung gusto tag panulundon, kung gusto ta igsong moangkon sa ganti, kung gusto tang magpakiguban sa Dios sa wala na'y katapusan, Praise kung God. gusto natong talikdan kining kalibutan nga puno sa mga kasakitan, Yes. sa mga suliran, na dining kalibutan nagapuyo ang yawa igsoon, Amen. Praise God. angay nining kalibutan na atong talikdan og magpakiguban ta sa Ginoo. Amen. Pero mahitabo lamang ka na kung kita mga lagad nga sincero, pagpangalagad nga dili pagpahimuot sa tawo, Amen. kundi dili pagpangalagad nga ang Dios maoy pahimutan. Amen. Praise God. Hallelujah. Brother Arsem, sa dugang nga pagpalig-on sa atong giisgutan nining takna. Praise God. Hallelujah. Salamat, Pastor. Hallelujah sa higayon. Amen. Hallelujah mga kaigsuunan ko diya sa Ginoo. Mga higala nga naminaw karon. Praise God. Kining maong pulunga nga gipalanog karon. Hallelujah sa mga alagad sa Dios, sa kinabuhi usab, sa hallelujah mga magtutudlo sa kinabuhi ni Pastor Albert Babor. Amen. Kining mga pulunga igsuon, may mong dili kini siya tiaw-tiaw. Amen. Praise God. Hallelujah. May mga kining maong pulunga igsuon. Kung imo kini siyang itisok. Hallelujah sa imo nga alimpatakan mahimo kini nga dunay kabulahanan igsuon ang padulngan sa imong kinabuhi sa ulahing mga adlaw. Amen. Praise God. Hallelujah. Tungod kay nagahisgot kini siya. Hallelujah sa pagkasinsiro sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Dunay mga panahon igsuon. Hallelujah nga dili kalikayan mga igsuon sa mga kongregasyon. Hallelujah sa mga katawhan sa Dios. Hallelujah nga dunay sinsiro kay nangalagad sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Apan mahimo nga sinsiro sila nangalagad sa Dios sa wala pa sila nakoreksyon eh. Praise God. Mahimong sinsiro kay sa pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah sa wala pa sila ikorek sa ilang pangulo. Praise God. Mahimong ang mga pastor igsoon. Hallelujah ug ang tungura igsoon. Mahimong ang usa ka Kristohanon. Hallelujah once gani nga sinsiro ta sa Dios. Kanang tinud-anay gyud nga sinsiro igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah tungod kay atong pagkasinsiro at tubangan sa Dios mahimong aduna kini siya kabulahanan igsoon. Yes. Praise God. Hallelujah. Mahimong nga ang atong pag-alagad sa Dios. Mahimong nga atong paningkamutan igsoon, higala. Hallelujah nga dunay mga panahon sa atong kinabuhi nga mapukan ta pinaagi sa mga pagbiay-biay. Praise God. Mapukan ta pinaagi sa mga problema ug mga pagsulay. Hallelujah. Apan kung sinsiro kang nangalagad sa Ginoo, akong ikadasig sa imong kinabuhi karon igsoon og higala. Hallelujah nga ayaw tuguti nga magpabilin kang matumba. Amen. Praise God. Ayaw tuguti igsoon nga magpabilin kang mapukan at tubangan sa Ginoo. Praise God. Doon na pa'y panahon igsoon. Hallelujah nga mo bangon ka. Maningkamot ka. Hallelujah. Sa pag-igsuod diha at tubangan sa Ginoo. Amen. Praise God. Hallelujah. Tungod kay kini atong pagkasinsiro igsoon. Hallelujah. Doon na yawa ini nga naglagot. Yes. Hallelujah. Apan dili natugutan igsoon. Hallelujah nga ang atong pagkasinsiro sa kaniadtong panahon may mong mabugnaw. Praise God. Amen. Hallelujah. Mapulihan og kaluyahon. Praise God. Hallelujah. Atong paningkamutan igsoon. Tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon. Kining atong pag-alagad diya sa Ginoo mahimo nga ato kini siya nga tinud-on. Amen. Praise God. Tungod kay kita igsoon nag-alagad kita sa Dios dili sa tawo. Amen. Amen. Hallelujah. Tungod kay nag-alagad makaog Dios igsoon akong ikadasig kanimo higala. Hallelujah. Taliwala sa mga pagbiay-biay, mga pagdaot sa imong kinabuhi. Hallelujah. Kung sinsiro kang nangalagad diya sa Ginoo. Hallelujah. Mahimo nga imong ma-overcome igsoon. Praise God. Hallelujah. Tungod kay kana igsoon. Basta kay magsunod ka sa Ginoo, kauban jud nimo na mga igsoon. Amen. Hallelujah. Praise Alang sa naminaw. Hallelujah din ha mga kaigsuunan ng mga higalaan sa Ginoo. Hallelujah. Unsa man ka ang ato mga pagkulang sa Dios. Ako ikadasig kaniyo mga igsuon. Hallelujah nga dunay mga panahon nga mapukan ta apan ayaw kalimot. Doon na tay Dios nga gamhanan. Amen. Praise God. Hallelujah. Uga. Sa wala pa rin nangalagad diya sa Ginoo. Hallelujah sa unsa man akong mga relasyon, sa akong mga karelasyon diya nga uyuan man, mga
iyaan or mga itagsa. Praise God, hallelujah. Ug unsa man diha mga igsoon, mga kaparintihan. Hallelujah, sa wala pa din sa tanan nga naminaw karon, sa wala pa nangalagad sa Ginoo. May mong karon ang panahon igsoon. Hallelujah. Praise God, hallelujah nga atong agalagaron ang Ginoo. Amen. Napakabintaha igsoon tungod kay nakadungogtan ini mga pulunga. Hallelujah nga kinahanglan mong alagad ta sa Dios kana Ginoo nga kanang sincero gyud. Yes. Praise God, hallelujah. Napakabintaha na igsoon nga mga alagad na ka sa Ginoo nga nakahibalo na ka. Hallelujah nga kini mga alagad ita sa Ginoo. Kinahanglan sincero kitang mga alagad sa Dios. Amen. Praise God, hallelujah mo na gikinahanglan sa Ginoo igsoon. Amen, hallelujah. Ug dinlang taman, pastor. Amen. Salamat, Brother Arsim. Hallelujah sa dugang mga pagpadasig nga kinahanglan yung sincero ta. So, Amen. ato naman gihatagag definition ang word sincero Amen. o sincerely, gitawag siya unaffected and pretentiously. Amen. So, dili gyud ka magpaapekto igsoon tungod kay Dios mo'y imuhang gifokusan. Amen. Amen. Langit mo'y imong pangandoy mo nang dili ka magpaapekto ni bisan unsa. Importante lang mga lagad jud ka. Pero pag hisgot na noon og freedom of choice, matag tao na agyoy kagawasan sa pagpili. Amen. Pero diha sa pagpangalagad sa Ginoo, kami moingon ayaw pilia ang mahimong gawas nun ka gikan sa presensya sa Dios. Amen. Praise God. Pabilin sa turil diha sa turil sa presensya sa Ginoo. Amen. Brother Danny Jan sa dugang. Praise God, salamat pastor sa kagayunan nga imong gihatag kanamo. Praise God, og ining orasaha mga igsoon, ang pulong sa Dios nga atong ginausahan karon, naghisgot og sinserong mga igsoon. Praise God, kung maghisgot tag sinsero, dili nato na makita mga kaigsuonan nga siya mo undang sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Praise God, dili siya hiuyon dinhi sa kalibutan mga igsoon kung unsay mga kalihukan dinhi sa kalibutan. Amen. Praise God, kung dili mga igsoon, hallelujah, bisan unsay mudangat kaniya, hallelujah, bisag unsay mudangat sa matag usa niya ka kinabuhi, hallelujah, basta kay sincero siya nagsunod sa Ginoo. Praise God, iya gintinud-on mga igsoon ang pagpangalagad sa Ginoo. Praise God, kay atong nabasa mga igsoon. Praise God, sa Efeso 6 bersikulo 6 nga dili sa pag-alagad nga niligoy mga igsoon. Kay ganuman, kung mga lagad ta nga atong sagulan og mga dinuhal mga igsoon, Yes. ug mag-alagad tag atong sagulan ug yaga-yaga mga igsoon walay kapuslanan inigabot sa pagbalik sa Ginoo. Praise God. Muna mga igsoon agi pagbarasig igsoon og higala nga naminaw karon. Hinaot kog unsay atong nasugdan nga pagpangalagad sa Ginoo atong padayonon mga igsoon. Amen. Hallelujah, kay ang Dios nagaandam niini uganti nga walay katapusan mga igsoon. Amen. Praise God. Atong mabasa hallelujah sa Santiago 1 bersikulo 12 nga bulahan gyud ang tawo nga moantos sa mga problema ug mga pagsulay. Kay human siya makaantos ni ana mga igsoon, iyang maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Yes, hallelujah. Praise God ug dinira taman pastor. Amen. So, dili gyud ta maigsoon magpabadlong, maglinigoy. Amen. Basta Dios mo'y atong alagaran igsoon. Amen. Amen. Kining nasa Episo 6:6, gingon diri igsoon nga dili sa pag-alagad nga linigoy ingon sa magapahimuot sa mga tao lamang, kun Amen. dili ingon nga mga ulipon ni Kristo. Amen. Kabang mga lagad ta nga ulipon gyud ta ni Kristo. Amen. Dili ta ulipon sa tawo. Praise God. Nindot man gyud gani nang magpaulipon sa tao labi nagdako kag sweldo. Praise God. Pero mas nindot gyud maigsoon nga sa Ginoo ta magpaulipon kay ang isweldo sa Dios nato sa uling mga adlaw dili kwarta, dili bulawan unsang klaseng mga kabtangan. Kun dili mao ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Walay pagkanindot sa ganti unya pohon nga maangko nato. Praise God. Basta magpaulipon ta ni Kristo. Amen. Amen. Hallelujah! Asay sumpay. Ingon nga mga ulipon ni Kristo nga sa kinasingkasing managtuman sa kabubuton sa Dios. Amen. Kining gitawag og kinasingkasing ba? Praise God. Praise God. Hallelujah. Kinasingkasing. Walay ang uban na may gingon nga pinautok nga trabaho. Praise Lahi God. po ng kinasingkasing nga trabaho. Amen. Amen. Nagatrabaho tungod sa panguna-una. Dili nagtrabaho nga pinaagis kasing-kasing. Praise God. Nagkana bang mga lagad kang sa kinasing-kasing? Mabot man ang kalipay, praise the Lord. Amen. Mabot man ang makasakitan, praise the Lord gihapon. Amen.
Yes, hallelujah. Maabot man ang mga paglutos. Hallelujah. Unsang klaseng mga sitwasyon, pabilin ra gihapong konektado diha sa Ginoo. Amen. Praise God. Pero pag alagad may igsoong magpahimot sa tao, pwedeng mawala mga igsoon. Amen. Bisag pila pa ka tuig mga igsoon imong sinerbisyo, kung sa tao lang yun ka nakatutok, kung sa tao lang yun ka nakafocus, mahimong mawala yun ka. Praise God. Praise God, hallelujah. Hallelujah. Pero kung sa Dios o sa mga saad sa Dios ka nakafocus, labi na sa iyang ganti igsoon nga giandam, kung mo imong pukusan, maglahutay gyud ka. Amen. Dili naman ka maglahutay diha sa maong organisasyon, pero mangita kag organisasyon nga didto pwede gihapon kang maglahutay. Amen. Praise God. Diri namo igsoon, dili mi nagagalong, dili namo giisip nga ang tao murag hayop. Praise God. That's why sa nakalabayng mga panahon sa ato ang pagpalanog sa pulong sa Ginoo. Nakaisgot gani ta brada ni John. Kung na may taga Mac LJC. Amen nga kaha nabugnawan, nahuyangan, naluyahan. Amen. Praise Amen amo kang gidasig padayon. Pwede Amen. kang mobiya sa grupo pero ayaw lang yung biya dihas Ginoo. Amen. Praise God. Kay lisod kaayo kung Ginoo mo'y atong biyaan, pero grupo igsoon, wala tay tulobagos Ginoo. Amen. Praise Pwedeng God. diha tas mga leader na itulobagon, pero sa Ginoo pag mobiya ka grupo igsoon, wala kay tulobagon. Amen. Hallelujah. Yano, tungod kay matod pa diha sa balang kasulatan, tanawa, no? Pinadayag 22:12. Tanawa mo ana ako sa dili magadugay nga magadala og balos sumala sa binuhatan. Amen. Amen. Wa magingong na sumala sa imong relihiyon. Praise God. Hallelujah. Lupig ra bag kita maingson kung magisgot kita og panindutay ngalan sa relihiyon. Kami angkon lang gyud mi nga lupig gyud ning amo ang ngalan. Pero Praise God. pwede namo ning dipinsahan igsoon. Amen. Amen. Biblically pwede nato madipinsahan. Praise God. Pero naging mga makasuya diha nga mga ngalan sa mga pundok. Praise God. Pero wala magsahad ang Dios nga maunay ngalan sa grupo nga balikan. Kung dili ang iyang gisaaran nga balikan kadtong mga tao, amen, nga nagapangalagad nga seryoso. Amen. Nangalagad nga sensero. Praise God. Amen. Wala mangalagad nga paligoy-ligoy. Praise God. Simbaw sa dili, parihara. Praise Praise God. God. Pagabot sa simbahan mo, batig presensya, way presensya, parihara. Hallelujah. Dili ingon ana igsoon ang pagpangalagad sa Ginoo. Dapat og mosulod kag simbahan, imong bation nga nakasimba jud ka. Amen. Praise God. Paningkamot. Di kay pag-atake ni Mr. Duka, apektuhan dayon ka. Praise God. Mr. Kalaay, maglaay na sad kang galingkod. Tapos ang mahimong sad-an, ang gawali. Praise God. Amen. Manang igsoon ko Dios Ginoo, diri ta sa pag-alagad nga dili magpahimot sa tao, Amen. kundi sa Ginoo igsoon. Amen. Ginaot Praise mi nga niining maong unang adlaw sa September. Una usab natong pagpanag-uban, niining maong bulan. Kining mga mensahiya, agi kining pagpahinumdom mga igsoon. Dili na ingon nga bag-o namong hinukat. Amen. Kay mahimong sagad na sa amo nang gikayong gaganina sa di pa mi nagasugod. Sa manis dalan nga highway na kayo. Sige Praise nang God. ibalik-balikan mga igsoon. Amen. Amen. Aron dili ta makalimot nga sa pagpangalagad gani Ginoo igsoon. Kung Dios may atong alagaran, dili gyud ta maglinigoy, dapat sensero ta nga Amen. mangalagad niya. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoong Dios ning matahom nga kagabhion Yes, hallelujah. o nang gabi sa among pagpanag-uban o Dios. Amen. Bisan pa nining ang maong programa o bisan pa usab dining maong bulan sa September Ginoo. Salamat sa kadaugan. Salamat imo kaming gipalabang gihatod na usab nining dugang bulan. Amen. Aron usab Ginoo padayon usab kaming magaserbisyo. Og tabangay kami nga pagpangalagad kanimo sa kinasingkasing gayod, magapamuhat sa kinasingkasing gayod, Amen. magaserbisyo sa Yes, kinasingkasing glory gayod. to God. Amen. Amen. Og Yes, magapadayon hallelujah. sa pagpangalagad sa kinasingkasing gayod. Amen. Kung tibisan pa mga naminaw karon o Dios. Ikaw ang Dios padayon maga-comfort, magalikod. Yes, Labi na hallelujah. sa tanan nga mga nagasunod na ini maong programa. Then kining maong mga bahin dili mahimong sayang kun dili mahimo kining usa ka taytayan aron ang imong mga saad sa ulahing mga adlaw among maangkon. Amen. Bless Praise tanan God. Ginoo nga mga listeners. Tanan na makaigsunan bisan pa mas nagasuporta usab nagback up financially through offerings and pledges. Ikaw ang Dios Praise padayon God. sa mga Hallelujah. supply sa mga pagpinahanglan. Salamat Ginoo bisan pa mga nining maong subianan sa tagiyag tagdumala. Padayon sab kang mga blessings sa pa sa maong familia Ruiz Ginoo. Praise God. Tanan mo Ginoong mga
pagpanikay-sikay, pagigbisog nining maong bulan, ikaw padayon usab nga magaproteksyon. Dalaygon ka, salamat sa divine protection, divine provision sa tanan Ginoo nga pagadawaton, ikaw mo'y tinubdan ning tanan. Amen. Kadunggan naghimayaan kanimo lamang sa pangalang mga gahom. Way line in Jesus name. Amen. Amen. Praise God. Lima na nga itong oras, mga igsoon, alas 7:42 sa sayong kagabion. No, doon na tayo nahibilin nga mga gigahing mga minuto. Aron usab hatagag pagtagad, bisan pa ang mga mensahe nga gihaguan usab o pagpasupot dinhi sa atong programa. Amen. What a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory while we walk the field. Amen. Dari sa ato ang text line igsoon, doon ay mensahe diri nga nakasulod. Matod pa niya, gikan sa atong 6560. Mayong gabi, Pastor, si Maribel ni from Kansanaan. Kansanaan Church, usapod mi nga naminaw sa imong programa, na bless jud mi sa imong wali. And sige, naminaw jud mi sige. O mauran na, Pastor, salamat sa pagbasa. And God bless. Sige, mayo nga pagpabinaw niyo dihang tanan sa may Kansanaan, Family Alpida. Praise God. O Family Acebes diha sa may Kansanaan, Macal GC Church na to. Day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. Gikan sa atong 4868, great di ay nako akong mga anak, bisan tuwa sila sa layo, namati sila karon, Pastor. Si Chisa Lago o Jana Lagonero, tuwa sila sa Iloilo. Karon sa Tabili, Charis og Joe Villaris og Kasiwan Zahara og Tutong sa Tara, Grace og Imert sa tanang naminaw sa pulong sa Dios sa tanang GMC SIM. So I thank Jesus Miracle Crusade. Amen sa to ang mga kigsunan diha sa may Jesus Miracle Crusade. I think nasa Pansalagon eh. Amen. Kinahanglan gyud ang pagsinsero sa pagpangalagad aron masama ta ni Daniel o ni Shadrach, Meshach, Abednego. Amen. Giluwas Amen. sila sa Ginoong Hesus kay bisan unsa atong pangayoon sa Dios kung sincero Amen. iyang ihatag labi na gyud ang kaluwasan sa Amen. atong pala. Dili ta maglinigoy sa pag-alagad sa atong pag-alagad sa Dios. Si Jerry Lagonero sa Pansalagon, Tara. Wow, salamat igsoon, Jerry. Another message, mayong gabi ninyo mga pastor. Salamat sa mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo. Great na ako akong mga silingan nga namati sa pulong ni Kristo Jesus sa ako mga anak nga naminaw karon sa Pansalagon, Tara. I thank si Brother Jerry gihapon Lagonero. Salamat ha, igsoon Jerry Lagonero diha sa may Pansalagon, Tara. Sa tanang mga taga-taraanon mayo nga pagpaminaw, mayong gabi ninyong tanan. Praise God. Dari sa ato ang linya sa atong messenger. Praise God. Si Sister Biami Babor, matod pa niya, mayong gabi una. Pasalamatan nako ang Ginoo tungod kay gihatagan ng sad og dugang higayon aron sa pag-isangyaw sa iyang pulong. Amen. Nga mao'y naghatag dugang kadasig bisan adunay panahon nga maluya ta sa pisikal, apan salamat sa Ginoo kay anaa iyang mga pulong Amen. nga nakadasig dili lang sa pisikal kundi sa spiritual pod o nagpahinumdom nga naagyoy Ginoo tingali dili man nato siya makita tungod kay nag-ingon man sa iyang pulong ang Dios Espiritu. O ang magasimba kaniya, kinahanglan magsimba Dios Espiritu sa kamaturan. Amen. Great ra ko sa tanang naminaw karon. God bless us all. Salamat igsoong Biami Babor Praise God. sa imong mensahe.
Exong Francis Lynn Kaday, ay good evening Pastor, bless kayo ko sa imong gipalano karon Pastor, and anak ka maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi Pastor, bisan gilunupan ko karon sa problema, pero always jud ko naminaw ninyo, wala ko nibiya sa atong Ginoo, kabalo kong trials lang ang akong naagian Pastor. Amen. Pero wala ko nagpadalas sa trials Pastor, kay gisukod sa Ginoo ang akong pagtuo kaniya. O wala jud natandog akong paghigugmag sa Ginoo. Kana manay Amen. sincerely, kay kang word na sincerely, unaffected man ang usas mga definition. Di gyud ka magpaapekto igsoon basta sincero ka. Anya padayon sa iyong mensahe ang akong maangkon, pray ang akong kinabuhi. Hanilin kaday Pastor ang akong trangkaso. Great ko sa akong birthday ugma. Uy, kinsa mag-birthday ugma? Si Sister Hanelin or si Sister Princess Lynn. Okay? Advance happy birthday para ugmas mag-birthday ugma pohon. Amen. Praise God. Okay, onya great po niya iyang magulang si Tita Grace, Dudong Jimar, Iday, Ikon, Manoy, Ricoy ug uban sa akong mga pagumangkon. Pray ko sa akong family Pastor. Salamat Pastor, wala pagduha-duha ang akong pagtuo sa Ginoo niya Pastor, ug daghang salamat amping uban sa imong pamilya. Salamat. Okay, salamat Amen. sa Francis Lynn Kaday. Diya sa may, I think Pansalagon gihapon ni siya. Amen. Egsoon Ria Kasipong, mayong gabi Pastor, og Negsoon Arsem, Negsoon nason to be Pastor, then Negsoon Danny John usab, ug usab ni Mama Julen ug sa tanan nga mga Bible student nga naminaw karon. Salamat sa pulong sa Ginoo nga nagpahinumdom sa matag usa kanamo nga naminaw karon nga dili jud ta angay nga magpakaron ingnon Amen. sa ato nga pagpangalagad sa Ginoo, kundili may pastor man nga naglantaw sa atoa or wala, kailangan jud tang magmatinud-anon sa pagpangalagad nga tos Ginoo. God Amen. bless and more power to your program. Salamat Sister Rialyn Gasipong and Exxon John Kurt Busog, approve niya Exxon, like niya. Hallelujah. And nagtanaw mi karon matod pa sa akong among anak no, si Sister Wilberly, nagtanaw sila karon dito sa may Cantil E Damagiti. Amen sa ilahang room no. Mayong gabi Pastor, matod pa og sa mga suking tigpaminawan og sa imong kauban Pastor Arsem and Brother Danny John. Great lang nako si Mama Jeline nga nasa suok og ni Lola Rebecca. Pagpanghinaot nga na sila sa mayong panglawas karon sa tanang Bible student, silang sis Danicel, sis Lialin, o sa ilang mga kaubanan. Great lang nako sila. Salamat sa pagpalanog sa pulong sa Ginoo. Keep safe, God bless and more power. Watching live here in Cantil E Damagiti City. Amen. Okay, sige. Mga tayo mensahe mo soon. Tatay soon, Wilberly. Before. Exong Nel Oracoy, matod pa niya, Pastor, mayong gabi kaninyong tanan dira. Na bless jud mi sa pulong sa Dios nga inyo gisangyaw sa kahanginan. Salamat. So, Exong Nel Oracoy, padayon, mga lagad ta ha. Amen. Kani ato ang mga kinabuhi ato ning paduol sa Ginoo. So, di Amen. lamang sa mga mensahe kundi atong i-apply gyud Yes. sa na bless ta sa pulong sa Dios, duulo na atong Ginoo. Amen. Kaya mo na itinuod nga na panalanginan sa pulong sa Dios. Praise God. Okay balogon sa background ng Song Neil Oracoy. Salamat og magsisimba ni. Pero dili magsisimba, so simba na. Amen. Hallelujah na daghang simbahan diha, pero nakabuk simbahan diha sa may Kalatagan. Ha? Kalatagan mo gani? Hallelujah, naminaw sila karon. Okay. So aron to sa ato ang timeline sa Megsoon. Alas 7:50. Unya morag ready na maspikas lawak Megsoon ana si Santa Claus dere. Amen. So atong sunod nga programa Megsoon nga pagkataon gyud ka. Isag mag-uol ka mo, smile na lang gyud ka. So ana dere kakalo na og pula. Santa Claus. Santa Claus na. Basta September, months na ko na. So, iyahan na po na isang mga pagpasabot karon sa sunod nga programa. Okay.
So arita maigsoon sa sige. Ato ang live sa ato ang Sibianan. Bay-ubay na igsoon. Praise God. Sige ato sa basahon. Sa igsoon, Florency is watching. And Ginebel Riposo Redola. Good evening, Pastor. Listening here, Bangkal. Kamusta na mo diya sa Bangkal? Igsoon, Ginebel Riposo Redola. Okay, and Maiden, sanis ato ang mga isip anak po. Kaya kita po yung nagkasalaan eh. Amen. Okay, salamat no sa mensahe. Maiden, ang Akanhi is watching, and Ranel Bajo Abinido is watching also. Ami Agustin, Pastor. Hi Pastor, good evening. Shout out ko sa akong pamalaya. Pamilya, tingnan eh. Mama o Papa, ate o kuya, si Ami Agustini. Sige, salamat ha. Sige, na Agustin. Ami, baby ko, kumusta ka na? Naindot ni ngalanad ha. Baby ko, kumusta ka na? Good evening, Pastor. Jessica Daeni. Listening here in Hambaluran, Poblasyon Mabinay. Sige, di sa may Hambaluran, mayong pagpaminaw ni dihang tanan. Sa may ubos nga part, no? Naman ta diri sa babaw karon. Monte Falcon, Marifi, aboard is watching also. Rialan Casipong is watching. Ame Agustin, sige, salamat. Gaga, Garjario Cabual is watching also. Ami Agustin, sa daghan na, sige, salamat ha sa mga mensahe. Rialan Casipong listener here in Dumaguete Canteli. Maricel Abelio de Leon watching also. Janre Lopez Lebradelia watching. Jorlem Dolingo Yakabal watching also. Salamat po Sir Jorlem. Marlon Yanog Baldado watching also. So on Marlon. Krak Kabanag. Good evening mga pastor. Good evening po Lixon. Delia Manuel Avelia watching. Sige, kumusta kung mga itag sa Diaz may Nueva Ecija? Kumusta kayong lahat dyan mga kababayan? Amen. Shallow Beam Abordo is watching. Shallow Beam Abordo, B.E. Pastor, B.E. Sabigson. Okay, Delia Manuel Abelia, mayong gabi Pastor, mayong gabi Sab, diha sa may Nueva Ecija, sa Luzon Part. Cabrestanti Ching Ching is watching also. Marlon, amen, good evening. Marlon Ninok Baldado Mara, amen, matut niya, amen, good evening Pastor. Jemerly Calorius watching. Melogen Navarro Caldo, good evening. Padayon sa pagsangyaw, Pastor. Salamat igsoong Melogen. Jemer Caloria. Okay, amen. And Jerlyn Moharis Silas is watching also. Amen, salamat. Pasensya sa tawag na brother. Hindi na ito nadawat. Hindi na ito tubagha kay on air ta. Palihog lang tag-ikos. Igsoong Grace Lo Chavez of Porto watching also. Maayong gabi, matod pa ni Isong Grace Lo. Regards na ni Brother Eric diha, Sister Grace Lo. Matod pa niya, good evening. Niyong tulo pastor, dorang arsem, Romano, og dong dani dyan. Mga dudong gining naadiri o banakoran. Okay? Amen. Isong Grace Lo, amen, Pastor. Real and Yosepong Love, and Juan Nico Chavez, Juan Nico Chavez, Annabeth, watching also. Delia Manuel Abelias po, Pastor. Salamat ha. You are listening right there. Mga kaparintihan nato dira sa may Nueva Ecija. Regards lang ta diha no sa atong mga paryente diha. Atong mga kaigsoon nag mga uyuan diha mayong gabi. Amen. So, palihag lang sulti nila day Delia. Okay, Julio Cesar is watching. Amos Gako is watching. It's already 7:55. Excited na si DJ Mickey sa iyang programa. Charis Ardedo and Jeddah Chelmi are watching. Burley is watching also. Jezebel Herzito, Godibs Pastor sa imong mga kauban, nagpaggamit diya sa Ginoo. Salamat sa pulong sa Ginoo. Ninyo sab gipabati sa katawhan na bless kayo mi Pastor. Salamat kayo watching here in Bacolod City. Saigi, mayong pagpaminaw ninyo labi na sa family Herzito Saldura diya sa may Nursery Bantayan. Amen. Salamat Pastor, nabati na ako ang presensya ng Lord. Salamat isang Delia Manuel Abelia. Amen. Salamat sa Ginoo. Isang Prissy watching also. Julix Iago. Ako pastor. Regards nato diha, Brad. Dong Julix, mayong pagpaminaw, mayong gabi mo diha. Okay, so doon tayo daghang mga mensahe pero ang atong oras may igsoon. Dili na gyud mo tugot
Ana pa diri maigsoon si Pastora May nakaapas pa matod pa ni Pastora May igsoon Harlen Rodriguez Tiho. Stay strong always Pastor bisan unsay mahitabo padayon ra gyud tang tanan. Salamat igsoon or Pastora May sa imong encouragement messages. I think naminaw siya karon. Alas 7:56 sa sayong kagabion and tingali ato na lang yun tapuson kay kung naman tay gisugdan na gyud tay pagtapos. Amen. Manghinaot mi ang atong unang kagabion o ng adlaw sa September mahimo kining usa ka pinasahing gabi sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Amen. Hallelujah. Unya hangtod na lang sunod nga higayon. Amen. Sa ngalan na lang sa ato ang station CEO. Amen. Honorable Berly Royce, no? Amen. Sa atong station manager Ma'am Linda, assistant station manager Sir Jeff Franz, technical department head Sir Paul Ryan Ruiz, sa atong Ruiz Brothers, Dages and staff sa atong Sibianan, Pikas Lawag, Sir Jeffrey Iran, o inyong mga kaigsunan under the banner of Mac Algis Negros, Pastor Wilbert Gundao Babor, Brother Arsen Romano. Brother Danijan dili ni Francisco. pulan igsoon magadasig magaawhag kaninyong tanan na manubay gyud tas dalan sa pagkabalaan kay kini para gyud sa atong kaugalingong kaluwas sa kabulahanan. Amen. Pero ato gani sa likway delikado igsoon. So malas onang Tesalonica kapitulo 4, dili tao dili relihiyon natong gisalikway kon dili ang Dios mismo. Amen. Amen. Hangtod lang sugdi gayon ang atong Sibianan Balansig Patas way lain ang atong Power 102.1 DYRY RFM Basta RFM ayos na ayos.